Mag-amang-amang na sa tani. Amang-amang sa. Sa ice cream. Alkansi breto. Bao katon dito palkansi. Paspas yan lolo, paspas ko dyan. Ingon na ni may mangupras diri guys. Buak diri sulugit. Wala na bunot-bunot. Wala nga mga buntan. Buntan. Ulingon ako. Ay bay uling. Nauling bitaw. Nauling bitaw kato nagipang sugnod. Gapon nagsugba. Oh. Unsa na ito? Uling niya punto. Para mapuslan po. Puslan tata. Puslan doy. Kita kong pulo sa pakato. Pero at least naka-experience nagpamunot. Oo. Experience ra mo kay apas dot. Oh, mo ni ang dili na mo kalubinaan guys. Dako no. Dako no. Nya kuan ni siya. Inyong makita. Kutob sa inyong makita sa kong luludokyo na. Ang Oscar. Wala sa Oscar. Ang Oscar. Ana si Oscar. Dara mo ang kuno mayordoma. Mayordoma dumadaan lang palagi. Kan matos yung tinuod na amo. Hawak ko dire. Sabi kay tong interview inyong amo. Lawak padayon. Kinsa man? Asa imong kauban? Oh. Bugiro kayo. Asa kauban eh. Wala jud kanang ganing tuan niya. Wa man lagi dire. Sibak siguro to ay. Daday laha. Kuya tong kuantay. Karet. Aw. Bila ko wa nakitaan ba? Ihatag sa inyo haya. Mama mas doon sa kuan. Ay ingon man to siya nga wa daw niya nakitaan. Yan ang amo taon. Nga among amo. Tara. O na guys. Ito na yung anak siya. Hello guys, welcome to my vlog. Dai dong. Eh anak. Unsaon gito pag vlog gani sige daw. Dali na. Kuasa tong isa kalugit dito sa balay be. Aw. Ano mo dapat gibutanggaw? Balik dito sa kuan, Pepsi. Ay Sirado to eh. sirado man di ay. Sige daw, unsaon daw? Hi daw, hi. Hello guys. Tarong ako suga. Nina. Ito liwatan ni mama. Mao gyapon. Magdagan imong pawa may agas. Ikaw daw be. Amo gani dagan na kay mo nagbunong. Unsa man ang higot pisi dayaw? Giputol lang bungon? Ang. Nalagi. Tabungon. Aw. Nga naman. Kaya naman. Kaya man. Ay wala nagbunga. Palitan nyo na ng abuno na. Kay giparutan man. Ito di parutan. Nurot magkuha ang kuwan katong nagsunod. Five minutes.